Mateo Kapitulo 10. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres. Si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo. Si Felipe ug si Bartolome. Si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis. Si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo. Si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Hesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasud sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinluoy ang mga sanlahon ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdala kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalagbag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo, ang hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo, ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil, ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora, kaysa mga tao niya ng lungsura. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo, kay may mga tao unya nga mudakop ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug pinaagi niini, makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa espiritu sa inyong amahan, nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon, ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan, ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan, sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo, nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel. Muabot na ang anak sa tao. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angayng malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay, ginganlag Beelzebul, unsa pa kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutsyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban.
Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok hinuon ninyo ang Dios, nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muila ug moangkon kanako atubangan sa mga tao. Ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala, kundili espada. Hinuon, mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ilad nga kaaway sa tao, maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an ako. Ang dili mo pasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an ako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tao nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tao nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud.